Mayong adlaw, gipaybalo sa Department of Public Works and Highways Region 11 nga 93% na nga natapos ang ikaduhang hugna sa Davao City Coastal Road nga manukad gikan sa Ecolan padulong sa Bukana ug pagawa sa Rojas Avenue. Busa kumpiyansa ang DPWH 11 nga maablihan ug magamit na sa mga motorista ang moong porsyon sa Coastal Road sa bulan sa Nobyembre ning tuiga. Sa karon pa dayon ng pagtrabaho sa dalan sa Rojas Avenue kung asa mulusot ang ikaduhang hugna sa Coastal Road. Hinoon kinahanglan pangayuhon ug ilisan ang mga wires sa street light ingon man ang mga canal cover nga giguba ug gikawat sa pipila ka bahin sa Coastal Road. Nasayran nga pipila ka poste sa street lights dinhi ang gipanglangkatan ug wire ingon man pipila sab ka mga canal cover ang gipangbungkag aron nga makuha ang bakal niini. Gisgutan o gihatagan og solusyon ang sagad sa mga problema sa overseas Filipino workers kun mga OFW. Kinato sa forum sa Overseas Workers Welfare Administration Regional Office 11 sa Davao City. Ana sa 75 ka mga recruitment agencies ug sea-based manning agencies dinhi sa rehiyon ang nisalmot sa aktibidad. Din ilang gikalipay ang mong inisyatibo aron nga masolusyonan ug maprotektahan ang katungod ug benepisyo sa mga OFW. Ingon man alang sa paghatag og dugang kumpiyansa ug proteksyon sa ilang pagpanarbaho abroad. Giparehag sab dinhi sa OWA 11 ang proseso sa ilang pagresponde sa mga reklamong nadawat sa ilang opisina. Gipasalig karon sa OWA 11 nga ilang ipadayon ang ilang pagpaningkamot sa pagpanalipod sa mga OFW. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Dagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.